Kumusta mga kabisdak? Laing vlog na usab nga ato ang pagkalantawon karon. Mag-engine oil review usa ta. Para malahi na pud ba? Manginaot lang pud ko nga inyo gyapon kong suportahan ani nga content karon. Ato ang reviewhon og unsa ang kalidad aning Castrol Active Essential o Castrol Go ni siya sa una. Ato ang obserbaran og unsa iyang performance nga gamit ako ang tricycle nga gigamit nako kada adlaw sa akong pamasahero diri sa mua ug usahay service namo sa akong pamilya. Kay nakabantay ko ba nga wala kaayoy ga review vlog aning mga brand sa engine oil sa motor nga gamit sa pang tricycle. Correct me if I'm wrong lang ha. Disclaimer po di ay, dili ko mekaniko ug dili po ko sponsor aning Castrol. Gabase lang ko sa ako ang na-experience ug na-feel aning engine oil nga ato ang reviewhon karon. Pero bago una ta magsugod, palihog ko sa pagpindot sa subscribe ug bell icon aron ma-notify ka kung naakoy mga bag-ong video nga i-upload. Ug palihog pod ko sa pag-like ug pag-share isip suporta ani ato ang video karon. Ug kaya pod kalimot sa pag-follow sa ato ang TikTok channel ug Facebook page. Ang Castrol Active Essential, ang kanhi nga Castrol Go, usa ni siya ka mineral based type nga engine oil. Naa ni siya EPI rating nga SG ug JASO MA nga nagpasabot para ni sa mga motorsiklo nga naka-wet clutch o manual o semi-manual nga transmission. Ug dili ni siya pang long life use kay mineral based raman siya. Kasagaran ang intervals use aning mga mineral base naara sa mga 1,500 to 2,000 kilometers. Di jud pareha sa mga synthetic base nga pang long use jud, pero mao lagi ang presyo medyo mahal pod. Kumpara aning mineral base lang nga kasagaran pangmasa ang presyo. Napalit di ay ni nako sa kantidad lang 270 pesos diri sa amua. Ambot lang ka diya sa inyo ha og tagpila pod. Kay dili manggod pareha ang presyo sa kada supplier o mga tindahan sa kada lugar. Ug sa akong pangmarites aning mga produkto sa Castrol, ang kaning gi-review nato karon mao ni ang ilang pinaka ubos-ubos og presyo o pangmasa gyud ba. Sige, sugod na ta. Maghabwa nako sa karaang oil ani ako ang tricycle. Tungod kay TMX 125 Alpha man ang ako ang unit, gamit tag tools nga size 17mm nga combination range or any range tools basta 17mm. Gamiton ni para pag-abli sa drain plug o plies nga para abli pod sa dipstick. Mao dinhi ang last nga odometer karon sa akong unit. While gahabwa ko sa karaang oil, timan-an taniha para nanatay guide para sunod change oil ani. Estimated nako sa paggamit ani nga oil karon mga usa ka buwan ug tunga tingali, or estimated lang nako naa sa 1,500 kilometers. Depende lang kay mag-check man gyud ko sa color sa oil ug iyang odometer nga iyang nadagan ug angay na ba ilisan o dili pa. So balikan tani unya pohon ha. Stipot lang mo. Di ara ang imbudo para di mausik inigtimbol nako.
Karang usa ta kadaghan para mosaka gamay ang bag-ong oil. I-on na nato. Mauni ang iyang andar karon. Nindot pa kaayo no. Basta bagong change oil ang usa ka motor. At ang ilang puhon ang sumpay ani ato ang review vlog karon sa aning Castrol Essential Engine Oil no. Para makuha na to, makita na to iyang performance o ang iyahang resulta after sa to ang interval use sa paggamit ani nga oil. So stay put lang mo. Daghan kaayong salamat mga kabisdak sa paghatag og oras sa pagtan-aw ani ato ang video karon. Sa sunod na pod, lauman na pod nako ang inyong mga suporta para mas molambo pa ang atuang channel nga gibugna alang natong mga Bisaya. God bless o kita-kits.